Usa ka pagtuo. Usa ka tingog. Usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Unuhan sa mga balita sa SAYRI 47. Vice Mayor Rama nanawagan sa pamilya ni Mayor Labella nga sultian ang katawhan sa tinod anay nga kahimtang sa mayor. Pagduma sa Cebu City Sports Center, mihangyo nga dili gamiton isip isolation center ang pasilidad. Kongresista Duke Frasco gustong ipatuman ang Camotes Island Airport. Gipatay nga si Ray Cortez, nakaangkon og duha ka sa madpidosilan base sa resulta sa autopsy. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan. Kutos maabot atong sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Atty. Rafael Fernandez Banyo, ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinion, ako si Divine Marshall Flores. Kini ang SAYRI 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Acting Cebu City Mayor Michael Rama nanawagan sa pamilya ni Mayor Edgardo Labella nga mopagawas og pamahayag labot sa tinuoray nga kahimtang sa mayor og giklaro usab ni City Administrator Attorney Floro Casas nga dakong buhi si Labella sukuhay sa nanggawas nga report nga namatay na kini. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Nunod sa mga nanggawas nga istorya labot sa kasamtangan nga sitwasyon ni Cebu City Mayor Edgardo Labella kinsa naa sa tambalanan karon, si Acting Mayor Michael Rama miasoy nga panahuna matod pa ang pamilya ni Mayor Labella mopagawas og pamahayag labot sa tinud-anay nga sitwasyon sa mayor kini aron pagwagtang sa mga hungihong nga nanggawas. Ni tumaw ang istorya nga matod pa si Mayor Labella nakalas og wala mahimutang si Rama niini hinungdan. Gitawagan niya si Cebu City Administrator Attorney Floro Casas Jr. og mipahibaw nga gusto niini bisitahon ang mayor ni atong Webes, apana gisultihan nga dili pa una mo daw atong bisita si Labella. Subay sa maong hitabo si Cebu City Administrator Attorney Floro Casas Jr. dihang ipangayuan og komento sa mga tigbalita labot sa nanggawas nga istorya may tungod kang Labella. Kinimibutyag nga dakong buhi ang mayor. Si Attorney Casas maingon nga niyatong Webes gabi idagansap ang nanawag og nag-text niya ug nangutana kung unsa kini katinuod ug matud niya atong higayuna na siya sa tambalanan kung asa gi-admit si Mayor Labella. Matod ni Casas, maayo ra ang kahintang ni Mayor Labella og nahibong siya kung asa nagikan ang maong istorya. Si Mayor karon under treatment pa siya, no? But he is okay, kan? He is improving my good every day. No, ang iyang pneumonia, no, maraw dili sa gyud siya madali og kawa. No, dili sa gyud madali og kawa. So, mo na nga, bago siya, I think he will stay for a few more days sa hospital. But his condition is improving na.
dili ba kasulti si Attorney Casas kung kano sa posible ma-discharge sa tambalanan ang mayor ug wala pa sad nila maistorya ang mga doktor niini nga kun makagawas na sa tambalanan, papahuwayon ba una sila belya o pwede na kini makabalik dayon sa trabaho. Giingong ang naistoryahan tali sa pamilya sa mayor nga kun mobalik og trabaho sila belya, dapat 100% kini nga andam. Let's pray for Mayor Edgar, no? Kay Ana sa hospital, no? Let's just pray for him. No, anyway, si Mayor man, no? Served the city well, so I think he also deserves our fund, no? Our respect by last at siya sa hospital. Ilan na at ilan ta na kay no, kalarabang karma na ba? Hindi isa't magsaba ba? So, inaot na kong ta. Ato na nangunungo ng mga kwan. Hindi maayo ng mga balita-balita. Gumikan kay naapaman sa tambalanan si Mayor Labella. Ang acting mayor karon mao si Vice Mayor Michael Rama. Ug mulungtad matod pa ang pagka-acting mayor niini sa Dakbayan sa Sugbo hantod sa Hulyo 25. Apan, dunay posibilidad nga ma-extend na sab kini. Desime Padilla, CCTV News. Sakop sa Provincial Board, mihangyo sa Professional Regulations Commission nga ipagawas ang mga guidelines alang sa pagpadayon sa mga licensure examinations. Naglibog na ang pipila ka mga graduado sa pagpaabot kano sa himuon ang eksaminasyon human kini magsigi og postpone. Ang kasayuran ihato ni Gian Navarro. Mihangyo si Board Member John Ismael Borgonya sa Cebu 3rd District ngadto sa Professional Regulations Commission nga ipahigayo na ang mga professional licensure examinations. Kiniuman nga midangup ang mga konstituwente nini ngadto sa Buatan kinsang nabalaka sa kanunay nga pagpostpone sa mga licensure examinations sama na lang sa pagkamagtutudlo gumikan lang sa kasamtangang sitwasyon. Nagpagawas ang Interagency Task Force kon IATF og Resolution number 119 niadtong Hunyo 3 nga moay nagrekomendar ngadto sa PRC nga ipahigayon ang professional licensure examinations ubos sa stricto pagpatuman sa health protocols. Hinungdan nga naduso ni Borgonya ang resolusyon nga naghangyo sa PRC nga ipagawas ang PRC-DOH-PNP joint guidelines alang sa pagpahigayon sa mga eksaminasyon. Kaya yung pag-review nila nga, dugay na kay sila si review, murag natanggong yun ang ilahang lakang ba kung sa isunod nila pag-abuhaton. Okay. Gusto mo yun, ang normal course is after graduate, review niya take sa board exam. So karon nahong sila, sige na sila sa process sa pag-review. Okay, kung makatrabaho na sila, niya, di na sila ka-leave basta-basta para maka-review kung uban pa. May lagay study leave sila. Butyag ni Borgonya nga kadaghanan sa mga nihangyo kaniya na delatar na sa ilang career plans gumikan sa kapila ng pagpostpone sa pipila ka mga licensure exams. Hinung gikalipay nini nga gisugda na ang pagpahigayon sa uban pa mga eksaminasyon sama na lang sa pagka-nursing o physician licensure examinations. Karong naaprobahan na sa Hunta Provincial ang iyang hangyo pinagi sa gidusong resolusyon nang hinaot ang mga opisyal nga matagan o pagtagad sa PRC ang hangyo sa iyang mga konstituwente. Kini aron makapadayon na sa ilang plano o ilabi na nga naninguha ang kagamhanan sa nasod nga mabalik sa normal ang kinabuhi. Mahal na sa datong ipanghinaot nga ma hatagan na gitong guideline para dili na masigig ka-postpone ang mga professional exam o ma-open up na gud magsugod na para dili magtingog matanggong ang mga atong mga graduate na mga graduate students na to. Ian Navarro, CCTN News. Tagdumala sa Cebu City Sports Center, muhangyo sa kadagkuan sa Cebu City Government nga dili himuong isolation center ang maong pasibilidad kon pasilidad ugaling mahitabo daghan na usab ang mawagtangan og trabaho ilabi na nga bag-o lang usab kini nga nangabli human nga nasira sud sa 14 ka buwan tungod sa COVID-19 pandemic. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Giangkon sa manager sa Cebu City Sports Center, Jundel Buntuyan, nga wala siya istoryaha daan labot sa plano sa Cebu City Government nga himong isolation center ang Cebu City Sports Center ug sa social media ingon man sa report sa mga tawo na lang siya nasayod niini.
Si Buntuyan mibutyag nga dili siya pabor sa maong plano sa rason nga sa kadagang lugar nga pwedeng gamiton isip isolation center nganong ang Cebu City Sports Center mangyud nga sulod sa 14 ka buwan nasirado gumikat sa pandemya o gigamit sa kinikani adto sa kapulisan. Niatong Mayo 3 lang gibuksan og balik ang Cebu City Sports Center og hinay-hinay sa mga nakabalik sa trabaho ang mga tao nga pila ka buwan walay trabaho ug walay sweldo nga nadawat. Sa kasamtangan, ang Cebu City Sports Center dunay 30 ka empleyado og plano unta ni Buntuyan nga sa katapusang bahin ning tuiga makapabalik na sila sa ilang 50 ka empleyado. Apan kun mahitabo man nga sirada na sa bugusab ang sports center daghan na sab maton pang mawagtangan og trabaho. Sakit lang hunaon-hunaon ba kay nakasugod na mi og pangayo, panglimpyo kay kini mangong sports center kining pintal, kanang mga railings, kanang mga gipagsweldo sa mga tao, based upon naskita na to sa jogging ba? Jogging mahapon o mabuntag, unsay you know, income rin nga pwede na itong makuhanan sa sports center. So karon kung pasiradan, mahunong na po ang pagpabalik na to sa itong mga empleyado, niya ubay-ubay na po ang mawadan o trabaho. Muhangyo gyud ang tagdumala sa Cebu City Sports Center Jundil Buntuyan sa Cebu City Government nga unta dili sila pasiradan og balik iyang gihulagway nga dako kini nga kawadon sa iyang mga empleyado ingon man sa mga nakapalibot dinhi sa maong pasilidad nang hinaot si Buntuyan nga unta dunggon ang ilang yangungo. Hinaot nga maminaw sila kay pagka istorya gamay-gamay kami diri pero og tanaw na to ang pagpasira, makaayo po ba sa kadaghanan. Makita na nato, mabasa man po na nato. Hinaot ilatan ng sabton o ilang tanaon o ilang hinuktukan. Si Buntuyan miasoy nga dili lang mga empleyado niya ang mga mibati o kabalaka nga base ng mawagtangan o trabaho apan ingon man ang mga manindahay nga nakapalibot sa sports center nga nagsaligrasab sa ilang halin sa mga tao nga muadto sa maong pasilidad. Kahinumduman nga gumikan sa nagkasaka nga kaso sa coronavirus disease kun COVID-2019 sa syudad sa Sugbo, ang mga opisyal sa Dakbayan nangita na og mga lugar nga posibleng gamiton isip isolation center ug usa sa ilang nakit-an mao ang Cebu City Sports Center. Matod ni Consul Joel Garganera, Deputy Chief Implementer for Interagency Task Force Emergency Operations Center Cebu City, ang maong pasilidad usa lang sa mga posibleng areas ng imong isolation center ug wala silang musulti nga gamiton dayo nila karon. Gihulagway ni Garganera nga nindot ng imong isolation center ang pasilidad gumikan sa strategic location ni ini. So dali ra sad makontain unya dako nga area conducive sad sa atong mga pasyente. Although ang adjacent diyan dapita ang city central ato naman gi-convert dugay na unya ang nakaayos sad diya ang atong mga pregnant women kay duol ra man sa CCMC natay standby nga ambulance diya ang atong isolation area sa mga pregnant women ato na lang gi-mosquitero daan ang bintana tanan and then this is a special kind of mosquito nets kay repellent na siya unya nanatay gi-devolve diya ang mga midwife just in case maka-deliver sila ang mga bata and then it's a close coordination also with CCMC and CCQC and by the way ang CCQC gi-devolve sa tadito og kaning mga midwives mga nurses exclusive sad para sa ato mga pregnant women. Desme Padilla, CCTV News. Vaccination site sa Waterfront Airport, Hotel and Casino sa Dakbayan sa Lapu-Lapu formal nang gibuksan karong adlawa. Ribbon cutting sa gibuksan nga vaccination site gipanguluhan ni Senator Sherwin Win Gatchalian. Ang kasayuran ihatod ni Pat Anthony Enzo. Formal nang gibuksan karong adlaw ang vaccination site sa Waterfront Airport Hotel and Casino sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang vaccination site gitawag og bakuna para sa lahat diin ni adto pang Miyerkules kini nagsugod sa pag-operate. Nasayran nga sa kasamtangan ang mga vaccination site ang adunay supply sa Johnson & Johnson nga bakuna diin gitagana kini alang lang sa mga senior citizens. Ang ceremonial ribbon cutting sa vaccination site gitambungan ni Senator Win Gatchalian inubanan nilang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, City Teresa
Cultural and Historical Affairs Commission Chairperson Cindy Chan, mga representante sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation o guban pa si Gatchalian nagkanayon hinoon nga gusto lang sa waterfront nga mamahimong kabahin sa solusyon aron hingpit ng mapukan ang coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Gila usab sa senador ang natampo og sakripisyo sa mga medical frontliners sa giyera sa gobyerno batok sa maonga virus. Well, I mentioned earlier that we want to be part of the solution. Definitely, the problems of the country is much greater than all of us. No? And we need all hands on deck, meaning whatever we can contribute, whether it's space, it's food, we will do so in order for all of us to go back to normal. Papasalamaton hinoon si Chan sa gipakita nga suporta sa waterfront human nga ang syudad ang way gigasto sa pag-instalar sa bagong vaccination site. Gawas nini, ang waterfront ang mihatag usab og libre nga snacks ngadto sa mga magpabakuna sa maong nga vaccination site. All this at zero cost to the community. Wala nga mag-adapt na lang ang lapu-lapu sa waterfront. Mayo unta og mapalapdan pa jud, no? Pagkahayagay sa mga upunganon. That's why our sincere gratitude to Senator Win Gatchalian. Sabi usab nga gipanawagan ni Chan ang publiko nga magpabakuna na. Gipasalamatan usab sa mayor si Gatchalian human nga nakadawat ang syudad og mukabat sa 80,000 ka mga face shield sa miaging tuig gikan sa senador. Fudge Anthony Inso, CCTN News. Samtang giklaro ni Mayor Marites Buscato sa lungsod sa Santander nga way gipatuman nga hard lockdown, pinagi sa gilotang pamahayag gihimakak sa mayor nga ang hugun-hugun nga giingon nga giapil sa maong strictong quarantine measures ang maong lungsod. Mato ni Buscato nga wa siya magpagawas og kamanduan kabahin niini og mihangyo nga gikinhanglang magbinantayon sa kanunay. Dugang panghangyo niini ngadto sa mga konstituente nga dili mo kumpiyansa og mosunod sa mga minimum nga health standard. Base sa datos sa Rural Health Unit sa Santander niadtong Hulyo 19, anaa pa sa siyam nga active cases sa COVID-19. Kagamhanan sa syudad sa Sugbo na nawagan sa katawhan nga tabangan ang gobyerno sa pakigbatok sa COVID-19. Kini aron malikayan nga mosaka ang quarantine status sa syudad taliwala sa padayong pagsaka sa kaso sa makamatay nga balatian. Ang kasayuran ni hatod ni Desmay Padilla. Dili pabor si Cebu City Councilor Joel Garganera nga ipaubos sa pagbalik sa lockdown ang syudad sa Sugbo sa rason nga ang kagamhanan sa syudad wala na igong pundo aron ikasuporta sa mga maapektuhan niini. Ang maong pamahayag ni Garganera ni tumaw human ni pangutana sa mga tigbalita kun unsa kaandam ang Cebu City Government kun pananglitan makadesisyon ang Interagency Task Force kun IATF nga isa ka sa mas taas nga quarantine status ang Cebu City. Sulod na sa pila ka buwan nga ang Cebu City ipaubos sa modified general community quarantine apan dunay mga kabalakang nga basin ug mausab ang quarantine status sa syudad tungod sa pagsaka sa kaso sa coronavirus disease kun COVID-19 sa Dakbayan. Ni apilar si Garganera sa katawhan sa syudad nga magtinabangay aron dili maitabo nga mosaka ang quarantine status sa Cebu City. Kung maitabo na, wag kita mahimo og maitabo na, but this I tell you, when it comes to resources, dili na pareha sa una. Dako gyud ang problema. Mao na ang atong yung ablihan ang atong panginabuhian kay wala tay igo nga katakos, no? Nga mo suporta, masustener na to ang pagpanghatag sa mga gikinahanglan sa atong mga katawahan din sa Dakbayan. Sa kasamtangan, ang Cebu City, dunay 27,970 total cases sa COVID-19 ug naa sa 1,748 ang active cases. Samtang gipasabot sab ni Garganera kon nganong tag-as ang linya sa mga ospital sa rason nga kinahanglan gid iswab ang mga pasyente sa dili pa i-admit aron malikayan nga maipon kini sa mga non-COVID patients. Giangkon hinuon ni Garganera nga misaka gid ang utilization rate sa healthcare facility nga sobra na sa 50%. Just imagine, pag June 1 na to, iduwa ra na sa 30% ang ato mga private hospitals. Pag July 1, iabot na siyang 35%. Karon,
we're playing 50 to 55 na. So, makita nito na to nga grabe gid ang pagsakop, but I trust our health personnel, they're doing their best, they've been there before. So makita nato ang ato lang yung partisipasyon nato sa publiko. Tabangan in taon nato nga wala na in taon tayo mapadala dito ng mga pasyente. Resulta ang gikabalakan karon ang Delta variant gumikan sa kapaspas sa transmission ini ug si Garganera miasoy nga bisan ug wala pa kini naabot sa Central Visayas, ilaha nang giisip nga naa ang maong virus ug ilaha kining gipangandaman pinaag sa subsob nga pagigalayon sa mga kadaiyang sektor. Desime Padilla, CCTV News. Musunod, Kongresista Duke Frasco gustong ipatuman ang Camotes Island Airport. Kanauguban pang mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong gamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackout na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Batuki ang COVID-19. COVID medical kit nga gikinahanglan sa imong balay. Paracetamol, betadine alang sa panglimugmug sa baba, vitamina C o D3, B-complex, Vaporada plus kapsula aron hanggapon ang alisngaw sa init, oximeter, oxygen cylinder, ehersisyo sa paginhawa. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Komprehensibo. Eksklusibo. Eksplosibo. Veterano. Ang Gawad Tanglaw Awardee for Best Anchor of the Year. Ang bonito sa radyo, nasa TV na. Bundled with Fiber to the Home, Cable TV
City Connection, Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. Balik sa atong mga balita, kumilig sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nakatala na og kapin 16,000 ka mga upunganon ang nagparehistro. Kini subay na sa nagpadayon nga voters registration alang sa umaabot nga 2022 national elections. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Nagkatala na ang Commission on Elections kung COMELEC sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kapin sa 16,000 ka mga upunganon nga nagkaparehistro sa buhatan. Kinisubay na sa nagpadayon nga voters registration alang sa umaabot nga 2022 national elections. Bato ni Benji Dayundon, election assistant, nga ang mga ihap naglangkob sa new o transfer of registration. Nasayran nga kada adlaw target nila nga makarehistro o 300 ngadto na sa 400 ka mga individual. Sa kinatibuk-an, mato ni Dayundon, nga mikabat na sa 204,167 ka mga upunganon ang ilang narehistro. So mapuna na sa karon nga week ERB maron, so mag-consolidate ta sa tawag ani. Bagong aplikante ang kining 16,000 makuha na sa na ipuno na po na ngadto sa 204. Ang kada sa 204 makuha na sad na kay na may kanang ni balhin pug laing lugar nga gikan sa tua, so i-minus na poy nangamatay na ay kanang sani amo ray ma-minus na disapprove ang applicant na poy ma-disapprove no kay wrong application na day record sa lain nga i-interview dili mutukan sa tinuod, so mo na itong panawagan sa mga magparehistro nga musulti sa tinuod nga nagislay record sa laing lugar. Nasayran nga bukas ang COMELEC Lapu-Lapu sa adlaw nga Lunes hangtod na sa Biyernes bisan sa holidays gikan sa alas 8 ngadto na sa alas 5 sa hapon. Subay nini ang ahensya nagplano nga mopahigayon og offsite registration sa adlaw nga Sabado. Karong Sabado plano nila nga muduaw ngadto sa Barangay Kauoy sa isla sa Olango alang sa ipahigayon nga voters registration. Ang uban nagpadana tong request dere letter nga magpa-offsite sila nya amon tanaw pila ilang iparehistro. So panlitan more lay paristro mo na nga atoa is as dikam lang basig nga mga kasikpit nga barangays pwede ra mo adto mo duol. Patch Anthony Inso, CCTN News. Siyudad sa Mandaue mo establisar og discipline zone sa city core. Hugot nga ipatuman ang health protocols, mga ordinansa og executive orders sa siyudad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nagplano karon ang siyudad sa Mandaue nga mo establisar og discipline zone sa city core. Din hugot nga ipatuman ang health protocols, mga ordinansa og executive orders sa Dakbayan. Sigo ni Mayor Jonas Cortez nga makipag-schedule siya og meeting kang Edwin Humawas, Executive Director sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Kuntim, aron hisgutan ang maong plano. Gusto usab sa mayor nga makipag-alayon sa nagkadayang organisasyon aron sa pagtabang sa hugot nga pagpatuman sa mga lagda sama sa safety protocols, no parking og bike lanes. Gusto usab ni Cortez nga hugot nga i-inspeksyon ang mga pampublikong transportasyon ingon man mga pribadong sakyanan kung nakatuman ba sa health protocols. Force multipliers nga sugod una tanga ni City Core discipline zone nga bandlong na mo atong ilandlad no asa ang kanang sa bike lanes, kanang parking, nga kanang pag check sa mga public transportations no og not just public even private. Kay dili man ingon nga ang public utilities jeepneys mo ini violate na mga private vehicles nga ni violate sad. So angay sad ni no watay angay nga pilion no dili ta magkuan double standard. Matod ni Cortez nga mas mutuman ang publiko sa mga lagda kung daghan ang magbantay og mas istrikto nga iimplementar. Oligi angay ning usbon nga batasan nato bitaw nga ana lang ta mutuog ni police, ana na ta mutuog way, pero you know, kani bitang mga Filipinos bitaw, ug adto sa gawas mutuman mas balaod. Atong kibugan ba nganong nasa ato di ta mutuman sa balaod? No? Nganong muadto tag subik
Uklar, mutuman man ta sa traffic rules, kay bawo sila nga dakpon yun sila. No? So, I think, angay na natong buhaton. Mauna nga, di man nato mahimo, nga tibok Mandawi, nga atong usbon da yun. Nga, maunang mo, akong gingnan sila, why not identify a certain area as discipline zone, then expand. Giawhag ni Cortez ang publiko nga mutuman gayud sa giimplementar nga balaod o guidelines hilabi na nga nagkasaka ang kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Nanginaot si Cebu 5th District Congressman Duke Prasco nga matuman ang Camotes Island Airport. Kini human gihatag na sa Department of Budget and Management ang pundo nga gigahin alang sa proyekto nga moabot og 265 milyones ka pesos. Anha kini ibutang ang atugpahanan sa kapin 22 ka ektaryang luna sa lungsod sa San Francisco nga gapanag-iya sa Kapitolyo. Matod ni Frasco nga nihangyo kini sa national government sa miaging tuig alang sa maong nga proyekto, apan bag-o lang niya nasayod nga naa na sa DOTR ang maong pundo. Gituki nila ang maong kalambuan kauban nila ni Governor Gwendolyn Garcia og MCIA General Manager Attorney Julius Nere Jr. Gipahimugatan niini nga magamit ang itukod nga airport sa Camotes sa tinguha nga mapalambo pa ang turismo sa isla. Of course, support the governor, okay? Where we will put the airport, the property belongs to the province of Cebu. It was the delay gamay kay naka FLR man siya. Pagka June, nalipay kayo ko because I received another message from the office ni Senator Bongo and the office of the president that na-release na budget for the airport from DBM to DOTR. So, phase one pa lang, naapa niya ko hon an additional budget, hopefully no, next year, abang na mahuman o ringgit rin ang mga. Malaumon si Senator Sherwin Gatchalian nga tutukan ni President Rodrigo Duterte sa ang katapusang State of the Nation Address ang pagpasulbong pagbalik sa ekonomiya sa Pilipinas. Matud sa senador nga tungod sa pandemya nga dala sa COVID-19, nahagsa ang ekonomiya sa nasod. Iyang giduga nga angay mohimo og strategiya ang presidente aron maka-recover pagbalik ang ekonomiya sa nasod inubanan sa mga sakop sa iyang gabinete. Aniya sa Sugbo ang senador aron pagtambong sa pagbukas sa vaccination site sa Waterfront Airport Hotel and Casino. Sa presidente, 2022 will be a very challenging year for all of us, no? And I was looking at the numbers. Tumaas yung unemployment rate natin, tumaas yung hunger rate natin. A lot of businesses closed. Here lang in Cebu, tourism businesses closed. So even though we will reach 50% vaccination rate by end of the year, next year will be challenging in terms of economic growth. So I would like to hear from the president and the cabinet, what is the strategy to revive our economy? Musunod! Gipatay nga si Ray Cortez, nakaangkon og duha ka sa madpinosilan base sa resulta sa autopsy. Kana og uban pang mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47. Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Natong una, sakit ang kalawasan. Ako mangibintin ang koy na wala na nakaayos ang mabalatian. Barato na, ititibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. The country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
buhay. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong gamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackdown ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Blue days fill my heart with sorrow. Ang COVID-19, medisina nga tumaron sa isolation, vitamin E, vitamin C 1000. Gikan sa alas 10 ngadto sa alas 11, magpainit sud sa 15 ngadto sa 20 minutos. Mukaon og itlog. Mupahuway, matulog og 7 ngadto sa 8 ka oras. Muinom og 1.5 ml sa tubig. Tanang pagkaon kinahanglang init. Kining tanan mao ang gibuhat sa ospital aron pagligon sa immune system. O resistensya. Hibawi nga ang pH sa coronavirus maglain-lain gikan sa 5.5 ngadto sa 8.5. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala. Ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Balik sa ato mga balita, duha ka bala ang miigo sa lawas ni komentarista Renante Rey Cortez gamit ang wapamatino nga kalibre sa armas de fuego. Base sa inisyal nga resulta sa autopsy nga gilusad sa PNP Crime Laboratory, duha ka close-in bodyguards sa magsisibya apil karon sa gipaubos sa investigasyon sa maong kaso. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Sa pamahayag sa close-in bodyguard ni Renante Rey Cortez kadto sa mga investigador sa Mambaling Police Station o sa kabutulang ang ilang nadungog sa dihang gipusil ang black timer gawa sa sibyaanan nga iyang giprogramahan. Apan sa resulta resulta sa autopsy nga gihimo sa PNP Crime Laboratory, nakaangkon og duha ka samad sa lawas si Cortez nga nagpasabot nga makaduha ka higayon kini gipusil. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parillian, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga wala pa nila madawat ang official report sa PNP Crime Lab, din mahibaw-an dito kung unsa nga matang sa armas ang gigamit sa krimen. Unidentified gyapon nato ang suspect, and then we have an initial nga result. We don't have yet the official report from the SOCO as to the firearms used, but we have an initial it in course to duha ka samad, no? Napinusilan, but we don't have yet the exact kind of firearms used sa pagpusil kang record. Tungod kay wala nakabantay nga dunay mipusil sa magsisibya, gipasusi karon sa mga investigador sa Mambaling Police Station ang dapit og ang 200 meter radius kung aduna bay building sa duol niini nga mahimong dito lanukan ang gunman. May gawas ang pagduda nga sniper ang mipusil sa biktima tungod kay buto lang sa armas ang nadungog sa mga tao nga naa sa lugar og wala sila nakitang tao nga matumbok kamay mihimo sa krimen. Wala ato ang gigather no within 200 meter radius diha sa iyang area kung diin gipusil si Rey Cortez, ato na nang i-consider kung doon na ba yung mga sakyanan nga nag-istambay, nga posible nga doon ay line of sight padong sa kang iyahan nga pwede siya nga naa dito nag-atang kang Rey Cortez, no? So within the 200 meter radius sa iyahang area, ato na nang i-review kung doon na ba yung mga kadudahan nga sakyanan nga po yung nagbantay or nag-monitor. Samtang nagsugod na usab ang Criminal Investigation and Detection Group CIDG7 sa pagsusi sa mga kuha sa CCTV camera sa dapit, din giposil patay si Cortez nuro sa mando sa ilang labaw nga si Police Major General Albert Ignacio Sfero. Mato ni Police Colonel Ernio Dalugdug, ang Regional Chief sa CIDG7, nga ang ilang gihimo mao ang pagkolekta sa mga CCTV o gibaktalak og usa ka semana ang mga video sa wala pa ang insidente o usa ka oras sa dihang misaka sa sibyaanan
ang komentarista. Dinhi masayran kung ano na ba'y kadudahan nga sakinahan nga kanunay nga mag-standby diha sa dapit ug dito sila magsugod sa ng imbisigasyon. Actually, kahapon nag-umpisa na kami kasi mismo si director ng CIDG, Police Major General Albert Iglesias Pero, ay nagbibigay ng instruction na mag-conduct tayo ng ng parallel investigation about doon sa nangyari kay the late Renante Cortez. So, anong ginawa niyo rin yan, sir? Nag-backtracking kayo sa CCTV? Yes, nag-coordinate kami sa Station 11, sa Station Commander. Nagpadala kami ng mga investigator para magtulong-tulong dito sa bagong pangyayari na... Sa pagkakaroon, blanco pa ang kapulisan kung kinsa ang naghimo sa krimen apan mato ni Parilla. Ngayon ipaubos sa interview ang duha ka bodyguard nini nunod sa sugyo sa sawa sa namatay. Hinundiklaro ni Parilla nga dili pa matawag ang persons of interest ang bodyguard. Saglit standard operating procedure ang pagkuha sa tanang kasayuran. Lagip na siya ang escort. That is part of the process of the investigation. Kung doon na tayo makita during the investigation, kung doon na tayo makita nga angulo nga doon na sila'y posible, no? Nga participation, that's the time nga mahimo silang person of interest. But as of now, that is part of the process of the investigation process nga ato silang i-interview kung unsa ilahang nakita during sa panghitabo. Kung ato na'y mamatikdan nga kadudahan ang mga mugawas nga pamahayag siyang close-in na mahimong ipaubos kini sa lie detector test, lisod usab nga ipaparafin test ang mga kamot sa bodyguard nini tungod kay milapas na sa 24 oras ang insidente. Binat kong girecommend sa to ang asawa sa Neri Cortez, no? So, in part of the investigation process, if ever ang ato ang mga investigador doon ay makita ang inconsistencies sa ilahang mga tubag, nga posible nga mahimo na tong rason pag request o lie detector, mas pwede na siya na to i-request base sa recommendation sa ato ang mga investigator niya nga magkandak og investigation. Ipasaling ni Parilla ang ilang paningkamutan nga mahatagan ng hustisya ang kamatayon ni Cortez kinisumay sa hagit ni Vice Mayor Michael Rama nga kinahanglan nga palawman pa ang investigasyon aron madakpan ang naghimo sa krimen. Arnold Bustamante, CCT News. Duha kabalay ang naguba samtang usa ka residente ang naangol usab diha sa may Gutong Road sa Barangay Subangdako, siyudad sa Mandaue human natumba ang usa ka gatos na katuig nga punuan sa mangga kinitungod sa kusog nga hangin nga mikusukuso kagabi-i. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Natumba ang gatusan katuig nga punuan sa mangga tungod sa kusog nga hangin kagabi sa Gutong Road sa Barangay Subangdako, siyudad sa Mandaue. Duha kabay ang nadaot samtang usa ka residente ang nakaangkon og gasgas sa iyang bukton gumikan sa pagkatumba sa punuan. Giingong usa usab sa rason ang kaguwangon sa punuan gani nadunot na usab ang bahin sa lawas niini. Dali usab nga girespondihan sa barangay og Disaster Risk Reduction Management Office og giputol na ang mga sanga sa punuan. Medyo gabok nga kahoy, may ibugato na sa siguro. Muna nga paghangin-hangin kagahapon, kalitra manggod? Kalitra ba? So, sumutong nag-dispatch ko kagahapon sa atoang kuan, atong rescue team sa barangay, padadaan na ito kanang chinso para makat nila kaya nag-disod sila o pull out sa katong tanga nga na natog sa ilahang balay. Mato ni Janeth Velasquez Bacalso, nagpuyo dool sa punuan ug mao'y nakaangkon og gasgas sa iyang bukton nga inay ang pagkatumbas sa punuan. Sa hangin ba kusog kayo nya ni unos jud siya kusog kayo ni ana ra gini kalto jud ana ang mangga nagbarob siya ni ana gid diri ko nagbarob jud sagit pagay ko ay tunay ko sa kaning kani sin diri dapita diri ko nagbarob kay kani diri hantud ana didto atop pa man gini namo gigan diha diri. Sud karong adlawa i-pull out sa DRMO ang punuan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. 134 ka mga drug surrenderers sa Barangay Subangdako, Dakbayan sa Mandaue ni paubos sa Healing Praise and Worship Seminar. Gipahigayon ang kalihukan sa Barangay Anti-Drug Abuse Council og sa Oasis of Love kagayon ang buntag diha sa Subangdako Gym. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Merero Sagarino.
Ni paubos sa Healing Praise and Worship Seminar ang 134 ka mga drug surrendery sa Barangay Subangdako sa siyudad sa Mandawi kagrinang buntag sa Subangdako Gym. Ang seminar gipahigayon sa Barangay Anti-Drug Abuse Council Community-Based Rehabilitation Program o Oasis of Love. Sigo ni Kapitan Ernie Manatad, ngalakip ang seminar sa recovery sa drug warriors, una pa sila mo graduate sunod buwan. Ang maong drug surrenderies ni paubos og tulo ka buwan nga seminar, di ni pailam sa regular nga drug test nga gipahigayon sa PNP og PDEA. Sa pagkakaroon, sa atong audit, sa atong listahan sa mga surrenderers, doon natin mga 200 plus pa nga wala yun makaapos sa ilang intervention mo, nigibalikan sa ato ang badak o PDEA. No? And then after sa ato ang tukhang, nigawas na doon ay 150 willing to undergo the program. So out of 150, doon natin mga 20 nga medyo nag-struggle yun sa ilang attendance. Ipasabot usab ni Nunito Tatay Dodong Limchua, head servant og founder sa Oasis of Love, ang importansya sa healing alang sa recovery sa drug warriors. Duha man ko kung ihatag ani. Ngano man nga da drug addict kun sila. You know, this is, you cannot fight the law of the nature. What is the law of the nature? The weakness of us. Isa kung saan, kini, this involves our ancestors. Lamentation 5 verse 7, it says, our ancestors sin, they are now gone, but we are suffering from the sins. I cannot explain this, kay buburo makini. I need 2 hours to explain this. Meaning, the sins of our ancestors, we are suffering from the sins. This verse does not talk about salvation, but this is talking about the consequence of how we live in this world. That is what happened to my life. Ask any historia. Now, when I surrender everything to the Lord, will the Lord give me this cutting of the bandits of the family tree? Wala ko'y buhaton na dili mo succeed. Tanan yun. Niagi ko one day, one eight. Niagi ko manginihaw sa baboy sa Manila. But look at me now. When the Lord moves, nobody can stop. Dili na matawag si CTN kung wapos Ginoo. Human nga makagraduate, mupailaom sila og aftercare program. Pasabot nga mupaubos gihapon og regular nga drug test, padayon ang pagmonitor sa badak og iendorso ngadto sa DSWD aron makasud og trabaho. Nila mo pailaom na sab sila sa ato ang CSR program, no? Doon na tayo aftercare nila, kumbaga, ato na po ni silang dadoon sa reintegration program sa atong syudad, no? Of course, with the community as support, ang ilahang kudep, ato sa nga ipailawam sa mga intervention program, most especially, we coordinate sa DSWD. Sugod ni atong tuig 2016, 56 pa lang ka mga drug dependents ang nakagraduate sa community-based rehabilitation program sa Barangay Subangdako. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Dulaan sa tunga sa milyon ka counterfeit motorcycle parts ug helmet gisakmit sa Criminal Investigation and Detection Group 7. Gipamaligya ang mga parte sa motorsiklo ug accessories sa mga tindahan dinhi sa siyudad sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Unom ka mga tao ang nasikop sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG7 human naatnan sa gilusan nga entrapment operation nga namaligyag ang mga peke nga mga motorcycle parts ug helmets sa unom ka mga tindahan sa Metro Cebu. Ang mga nadakpan gina nga sila nga Rogelio De Luna, Joan Villanueva, Harry Formentera Adasa, Orlando Capisnon Arsulon, Noel Tamang ug Pete Niño Cunilla. Nakuha gikan kanila ang double ug single suspension shock sa motor nga adto ni nakatatak nga YSS seal o KYT nga mga helmets nga mubalor ang tanan sa 463,000 pesos. Mato ni Police Colonel Renew Dalugdog ang hepi sa CIDG7 nga nitong miaging semana ang tangiya sa moto industriya nga nagbase sa Metro Manila nga may exclusive distributor sa maong matang sa brand sa motorcycle parts. Midangob silang buhatan labot sa paghitak sa papaligya niini sa Metro Cebu. Tungod sa maong impormasyon, gilosaday nila ang entrapment operation sa LLB Motorcycle Parts and Trading, OMG Motor Parts, Hang Time Motor Parts, Hard Stuff Helmet Trading, Hang Motor Parts o Scott Garage. Ngayon, nag-umpisa kasi itong operation na to dahil mayroong isang kumplenan na galing pa sa Manila
kasi sila lang yung authorized na magbenta ng mga products na ito. Ngayon, nakikita nila dito sa Cebu, hindi lang dito sa Cebu City, Mandawi, Lapu-Lapu, Antalisay, na rampant ang selling ng mga counterfeit products bearing YSS seal for suspension shocks and KYT for motorcycle helmet. Tugod ni Colonel Dalugdong, nga tungod kay counterfeit ang mga helmet, peligro usab kini sa mga motorista nga mogamit niini tungod kay wala kini moagi sa pagtuon sa Department of Trade and Industry. Awhag nila sa publiko nga kung dunay mamaligyan ining maong nga matang sa brand kay wala moagi sa exclusive distributor, mahimong report kini sa kapulisan aron madakpan aga mga tawo nga nagnegosyo niini. Ito yung magbibigay ng warning doon sa mga store owners sa pagbibinta ng mga counterfeit or fake products na mga parts and accessories ng mga motorcycle, na dapat hindi sila magbibinta dahil pag may mga complainants na pumunta dito sa aming tanggapan, ay agad-agad naming bibigyan ng action. Samtang natakpan usab ang usa ka kanhi sakop sa New People's Army nga naglihok dito sa Agusan del Norte, human kini malut si Warren Tomares, ang natakpan mao si Janjan Bury alias Fortunato, 39 anyos, kasamtangan nga nagpuyo sa barangay Timpulok, siyudad sa Lapu-Lapu, nga nalakip sa Most Wanted Person Top 7 Communist Terrorist Group Priority Target sa PNP dito sa Agusan del Norte, nunod sa gitumang nining kasong kidnapping. Human sa gikiha dito sa nakbayan sa Butuan, misibat na kini og sa siyudad sa Lapu-Lapu, nagtago-tago sa lugay nga panahon. Siya dito nagtatago, nag-ano na siya, kumbaga parang nagtatrabaho na siya. Iba na ang identity na ano niya, ginamit niya dito. Hindi na yung totoo niyang pangalan. Wala gitugot kapiyansa ang korte, gitakdang dalhon si Bury sa Agusan sa musulod ng mga adlaw. Arnold Bustamante, CCT News. Sunod sa kasing-kasing sa matang binuhat, anagayon ang tingunga nga mangita siyang magbubuhat. Mayamo kining ibaliwala pinagi sa pagtabon sa mga materials ng mga butak. Apang tungod sa kamaturan nga kita, ibuhat aron magsimba o magdayeg sa Ginoo. Busa, ang kayo sa Ginoo, imo gayong matagamtam, umoy, magtukbod kanimo sa pagpasalamat sa imong manunubos. Ang plano sa Ginoo alang kanato mas maayo ug ang iyang mga pamaagi sa pagpanalangin kanato mas garantisado. Ang unsay giguba sa kaway iyang ayuhon. Ang giguba sa yawa iyang ipahiuli. Kung may usa ka pultahan nga masira, siya moabling ug lain bintana. Ug kun dunay man siya'y butang nga gustong pabuhian kanimo, ayaw pagduha-duha kaya iyang tinguha na himuong bukas ang imong mga kamot sa pagdawat sa iyang mga gasa. Usahay, ang unsay atong ituhaan nga kapildihan sa kawahian mahimong kadaugan diha sa Ginoo. Maigsoon, kini ang atong lamdag karong adlaw. Lamdag ka. Mao kato naglangkob sa ato mga balita sa SAYRI 47 sa nga ni Atty. Rafael Fernandez Banyok. Ako si Dennis Tabar. Ako usab si Divine Marshall Flores. Unya ugma kay Sabado man, alas 7 sa gabi ta mag-uban dinilang sa inyong paboritong tulumanon, SAYRI.